Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sugilon usab ni Hesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tao ug nagtamay sa uban. May duha ka tao nga nangadto sa templo aron pagampo, ang usa Pariseo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang Pariseo naglain pagtindog ug nagampo, nagpasalamat ako kanimo o Dios nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa ako duha ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimo ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani muyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya miingon si Hesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang Pariseo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maglagot gyud ta aning mga makasasala. Kamo, malipay ba mo og makasasala? Malipay mo og naay makasasala sa imong kinabuhi? Di man mo manubag mga sad-an gid tingali mo no. Aw na maglagot gyud ta. Pero ang Ginoo dunay panahon nga malipay siya sa makasasala. Di siya malipay sa mga matarong. Muna dinis atong Ebanghelyo kining magsigig ampo. Magsigi ba kanig pangatsig rosaryo kada buntag? Magsigi ba kanig sige gini siya sigba? Kay magsigi magadtos templo. Nya magpuasa pagyug kaduha sa usa ka semana. Magsigi pagyug hatag og 10% sa iyang income. Porting ninduta ni klasihas tao ug mao ni mga manimbahay o mga parishioners dinhi sa San Vicente Ferrer Parish, porting dakuan atong income. No? Nya daghan tingali kayong tao manimba gyud kay sunang kada gyud Domingo musimba gyud. Ana. Pero mana kayo dinis ato. Kinsa ninyo dinhi ang nagpuasa kaduha sa usa ka semana tas kamot. Oh, way klaro. Kinsay dinhi muhatag gyud og 10% sa iyang income tas kamot. Anay usa ni isa, di ba ka na mamakak. So, basta mga inana. Onya. Unsa naman na bati kay ta. Pero sa unang pagbasa og sa atong Santos, sa atong Salmo, giklaro Dios Ginoo, dili nang inyong mga halad, dili nang inyong pagsimba, mao'y akong gikahimutan. Unsa may iyang gikahimutan? Ang mahinulsulon, mapaubsanon, mahigugmaon na kasing-kasing. Mahinulsulon, mahigugmaon, nya mapaubsanon pagyud na kasing-kasing. Na may daghang manimba dinhi, makasulti lagamay ang pari, suko dayon. Bisag wa gitumong
himuon yung personal ang isultis pare. Mo nang dunay ni report nako ngadto sa atong higher authority kay ako kuno silang gipakauwawan dinhi sulod sa misa. Wa ra ba jud ko kaila nila? Wa sa ko mag-mention sa ilang unsay gibuhat nila dire. Gid general ra to nako sulti nga ayaw mo glingkod diha pataka sunod mo sa atong assurance. Ana nya pirmi kuno silang musimba. Mga faithful church goers kuno. Ang resulta, ang pare gisinghagan. Gipakauwawa na hinong pare, imbis wa to mensyona ang ilangan, ang pare gimensyon na Ginoo og report ngadto sa authority. Huna pang ikiha ngadto sa korte. Ana mo tong pag-atubang namo dito akong giingnan nahigugma gyud kay ko ninyo brad sister. Wa jud ko'y tumong nga akong pakauwawan ang akong parishioner. Gani ako mong giimbitar with smiling face. Palagon ninyo din igon, lain-lain mong lingkod. Ingnon ta mo ganiha. Di ba ga smile man ko ninyo terno ko. Nya unsa na pakauwaw din na. Kay wa man sad lingkore diyan atubangan. Dili ko dito mo sila lingkod daplin. Patus ba ana diri. Smile. Ya di sa mutuman ay sa may sakit sa tiyan ako diri padayon ra man kog misa. Uy gihimog yung personal ngano man kay ang kasing-kasing mapahitason. Ang huna-huna pagarbuhon. Daghan ta ana dinhi. Ay lingi anay mong tupad. Ingna pirmi kang malipay pader. Ingna labi nagmuhisgot na og slat, palit og slat, malipay ra ka ana. Sus na ini takes nako na daghan ay pipila mo takes nako ikaw pa dir naong kag kwarta kada nimo wali na agi ng slot nako sako sa una gipugos day kag papalit o jud ko mamugos nimo nya ikaw buangon ra ba ka wa sa kay palit-palit unsay labot nako sa imong kinabuhi. Total ka na sang slot nga inyong gipalit wa masan na ko gisod sa bulsa mas dako pa man gani ko gipalit og slot kay kaninyo kinsa ninyo dinhi ang mopalit og slot labing minus na po ka slot kada semana ta sa kamot ako manghambog yung ana labing minus na po gina ka slots akong paliton kada semana out of my stipend dili gikas kolekta ninyo ha stipend kana bang suhol sa akong pagbarog-barog o pagdupa-dupa. Na maginay stipend ang pari, roll man na simbahan. Makadawat man sad ko ana. Usahay madako-dako man sad. Pero kuhaan gina ko na po ka slots equivalent to 10 slots to 20 slots kada semana. Sukad pa ni atong 2020 nga namaligya kog slot mauna nay akong gibuhat. Nagtuo mo gisud ko na sa bulsa. Pero daghan sa kayong mo text, Father, nalipay, gugay ko ng imong slat-slat. O kanang imong wali, Father, pirmi, kong maigo. Pero lipay, kay ko nga nakamatakos kamatuuran, kay 20 years nami, 25 years nami, napaganin mo yung 30 years naming nagpuyo sa akong bana, civilly married. Karon pag yun ko nakaamgo, Father, nga dako dining sa muna magpakasal na mi Pader. Pwede ka na lang, di na lang ka ng paso-paso. Naku, pwede kayo. Basta na alay itunol, pwede gina. Kana bang, paano ba? Pahalipay ba? Sa unsaon man na Pader. Naku, kontaka lang among opisina, kontaka lang sekretary. Giyahan na mo unsaon na pagpakasal. Nawa na ng paso-paso, wa na ang mga hikay-hikay. No. Bayad ra mo piso ngadtos 1 million depende ra na ninyo ana daghan kayo naghimo ana karon kay nakaamgo sila na pag ganito'y murag lipay kay ko maghuna-huna ingon din siya nako nga Pader nipalit ko nimog slots niya dili baya ko katoliko pero lipay kay ko maminaw sa imong humili makaamgo jud ko nga naay Ginoo gibutangan pag gusto mo I love you very much Father nagula patay ko
balhin jud ko anig laing tinuhuan. Ana ba anay musaway na unsay mudaig. Ngano man ako di siyang giingnan usar ako ka dili angayan nga instrumento sa Ginoo sa pagpaabot sa iyang mensahe nga ninyo. Usa sa ko kadakong makasasala. Gigamit lang ko sa Ginoo bisag dili angayan. Palagod anang sundang, di man namudot ang sundang usahay kay habulan. Pero o gamiton na sa usa ka tawo unsa may iyang buhaton sa sundang? Iyang bairon. Siya maghago og baid aron magamit. No? Pareha ng lansang nga nagbawog. Di naman na pwede i-duk-duk ilansang, pero kung gamiton gid na sa panday unsay buhatos panday tuliron basta maayo man di kay mo musabot ana. Pero kung ang lansang dili musugot kay gabaog na siya inig tulid mabali ilabay sa kaning panday way ayon bali man pasabot ni supak ba wa mo paubos wa mo uban nasa na daghan din ninyo kamo mga buangon mamo parihar man ta. Mga bakakon masan mo dagko. Di ba? Mga hambugiro masan mo, mga daw masan mo, mga isipan masan kay mo. Parihara man ta. Pero ang Ginoo kada adlaw, kada nato simba, sige jud ingon pagpaupos ang kuna imong sa. Ang kuna imong sala. Nya ayaw na nag-usba. Mahimo ra lagi na. Mahimo ra gina. Ako'y tabang nimo. Ikaw, di madawi, dako na kayo ni akong sayang. Ginoo, naapa ba'y imposible na ako? Gigano, pagpaubos, mo to'y gihimos tax collector, gisalikway na siya sa katilingban, mo itong nagpalayo na lang siya simba kay uwaw man kayo mo paduol. Pasiplatan man siya sa mata, simba-simba ng panuway, dako. Ganana mang mga tao, mo itong dito siya sa layo. Pero, di gani siya muyanghag, kay basing makita niya ang mga mata ba nga condemning eyes ba? Sa mga tao nga tuwa sa simbahan nabiya na daghan mga condemning eyes motong magduko ra siya pero ang iyang kasing-kasing ni saka ngadto sa Ginoo pukpok siya siyang dughan Ginoo kaluy itawon ko kay usa ko kadakong makasasala kanara yang gisulti pero ang iyang kasing-kasing daghan na kay ito gisulti sa Ginoo Lord nagbasol nako ani akong sala kining akong pagpuyo-puyo Lord ako naning hunongon iguli ron ako din ako mopuyo tupad sa akong bana ana nasa man ka motupad adto nako sa akong lula ana na ini text nako pater unsa may akong buhaton nga sobra naman sa 20 ka tuig ming nagpuyo pero pater mga pila to ka tuig mga 5 o 8 na katuig nga wa na kuno sila maghimo anang pakighilawas kay nasakit mang iyang bana na diabetes man kana kunong madiabetes wa na man kuno ginay mahimo inako sa unsa may buhaton pa der pwede na ko mo kumpisal pwede na ko mo kalawat nako 3 things to do basuli ang imong sala nga nabuhat ilhag yun nga sala tong pila ka tuig nga nakigpuyo ka ikaduha biyae ang maong buhat dumti ang maong buhat nga makighilawas ka sa lalaki o sa babae nga wa mo'y kasal condemn hate that action nya haron gyud imong mapamatud-an nga you hate that action ayaw nagyugtupad og higda sa imong bana o sa imong asawa bisan pag masakito na kay ang kamot anak di pa man na masakiton awa mo kasabot o lagi na o na pasabot hastang huna-huna usma dili lang kay ang physical sit up hastang huna-huna, hastang kasing-kasing kay ang gustos Ginoo mahinulsulon na kasing-kasing dili lang physically wa naman mi pader wa naman mi kay masakito naman o lagi pero unsa may inyong pagtagad sa usag-usa banag asawa gyapon hate that thinking kay di man gid mo tinuod nga banag asawa kay wa man mo'y kasal sa imong kasing-kasing usba gid na
og anha ka diha pwede nang mangumpisal nya, pwede na kamo kalawat. Pero tungod lang kay paralyzed unya, sige lang yapon mong tupad og higda, mura lang yapon mong husband and wife, gakos lang yapon. Mura ra gyapon mo ana og gadua-dua sa Ginoo, kay ang kasing-kasing wa man mausab. No. Mura sad na kamo, usban na inyong kasing-kasing, pamalit na mugslat, kamo wa kapalit. Ay pagsige hunahuna nga ay pobre man kay ko, lisod man kay kustanan. Naman gani ni palit og slat kay nagpasalamat kay ang iyang papa magsigig tan-aw sa akong humili niya na usab. Anak ra ni siya mo tong nagtrabaho ba ni siya, nipalit siya duhang tingito ka slats kay ang iya tong pasalamat nga ang iyang papang buangon kayo sigig tan-aw kuno sa akong misa na usab. Naku kanindot ana nya pilaron kabuk na nga usab dia sa inyong silingan, palitig slat. Na kay silingan sige lag panari nya karon mo tan-aw sa akong misa o na manari, pasalamat sige no, palit og slat. Ana unya unsa may mahitabo na usab ang kasing-kasing, nahimo na kang church-centered dili self-centered. Kay kasagaran gud nato mosimba kay mangayo sa Ginoo para sa kaugalingon, wa mosimba aron mohatag sa kaugalingon para sa simbahan. Si Kristo mianhis kalibutan dili aron mangayo nato, kung dili aron mohatag og kaluwasan. Ug unsa iyang gigamit, ang iyang kakabus gigamit niya pagluwas nato. Muna diri sa atong saingan ani kanibang pagbasa, sa unang pagbasa gi ingon gyud sa mga tao mamalik na tas Ginoo, dili na ta magpakagahi sa ulo kay nakunis-kunis ta tungod sa atong pagkagahig ulo. Sagdi lang og mga matay ta igbalik na tos Ginoo, total sa ikatulo ka adlaw iya mantang banhaon. Si Kristo sa iyang pagpuyo subay sa Ginoo nga pagtulunan, gipatay gid siya. Ana gipatay. Pero wa siya mahadlok niya na. Kay nga naman duna may pagkabanhaw. Kita sa dinhi, ako sad patyon juguani siging baligyag slat, siging wali. Patyon yun mo na kiha napay uban. Adi man to kiha sa korte, kiha lang sa church authority. Nay uban magsigi og bash nako sa social media. Na say uban mudaig ana mao gid itong agian. Way siguro patyon na gid ni physically. Pero angay batang mahadlok dili oy, naay pagkabanhaw. Unsa may pagkabanhaw karon sa akong kahimtang, mahuman ra gid ning mga project. Siging palit og slat, biaya lang ninyo, sige mo yun, nasad slat nasad. Tanawa di ba, mubarog ning kumbinto, mubarog ang kaning mga structures na to dinhi nga kapuslanan kaayos katilingban. Na makaingon gyud mo, salamat sa pagpabagag naong ni Padre Siano. Kay nahimo gyud ni, kay guwap ato magpabaga sa naong. So suwa gining niya, inyo na lang kung duaw-duaw dito sa akong nitso. So si Anhing Siano. Kani pari biya ni Sona na. Perti ani mo baligyag slat. Mana? Di ba? Tanawa karon, di ba? Nanatay halin. Pila ni atong halin? Sa atong SBF DAG, nanatay 9,740 kaslats nga halin. Pakpak. Panindot ani. Ang ato sang special slot nga GPHJ para sa atong pista o sa Holy Week na nasa tay halin nga 2,803 kaslats. Pakpak ya po. Kani ato ginisigyag kwenta kay pruiba man nga duna gyud mga tao nga nahigugmang tinud-anay sa simbahan. Di mo ila sa krisis sa kalibutan, dili mo ila sa krisis sa ilang kinabuhi, dili gani mo ila nga sila nag-ungaw nas kamatayon kay stage 4 nas cancer.
smiling kay naong ang nianhi dinhi pipila ka adlaw ang milabay nagpalit og slot niya, nagpa-picture na ako dire niya, smiling kay siya naong siya, Pader, stage 4 na biya ko. Nako, ha? And siya, oh, stage 4 na ko. Katanaw ko siyang naong, mura mag-Y stage. Mas nindot pag naong ninyo, tanaw. Kamu din nga, ano yung stage 4? Mga kusmod kay naong inigsod. Kato siya nagpa-picture, stage 4 na biya ko, Pader. Pero ay, okay ra, oy, ako ginang gidawat. Prepared na ko, Pader. Nako, sus, galakaw lagi siya nga to. Gatanaw ko ba? Stano, ako kay mas stage 4, no? Mo smile baka kung sama katamis atong maong smile. Lingi ay mong tupad. Yung na malipay pa ka o stage 4 na ka. Angutan na. Labaw tanan. Labaw tanan. Mupalit pa ka kag slot o stage 4 na ka. Ambot lang. Oh, congratulations. Pero naagi mga taong nakahimo ana. Nga naman, kay kun ang Ginoo malipay nato, lipayon sabtas Ginoo. Niya ang kalipay nato dili mapapas sa mga problema, sa mga kasakit ug mga sakit bisan gani sa kamatayon aning kalibutana. Basta ang Ginoo pasudlan na tanya nang gitawag og heavenly joy, the joy that the world cannot give, matud pa ni Kristo, mapapas kining tanan natong problema o kahadlok sa kalibutan. No? Pero ang imong kalipay naaragis imong asawa, naras imong kwarta, naras imong bahandi, naras imong dungog, naras imong naong ang imong kalipay, naras imong buhok ang imong kalipay, naras imong kilay ang imong kalipay, naras imong gadget ang imong kalipay, naaragis imong bisyo kanang sugal, inom ang imong kalipay, kanang maong kalipay maghatag ng daghang problema, daghang kabalaka ug daghang kahadlok. Kay gitawag raman na siya kalibutanong kalipay. So lipaya ang Ginoo pinaagi sa atong mahigugmaon ug mahinulsolong kasing-kasing ug punon sa tas Ginoo sa tinuod nga kalipay. Manindog ta.